Oh, what's up guys? Mag-oraming mata. Sumat mat. Sa David. Naog meron kay palimpyuhan pa daw siya. Balik kami. Toot! Si forward ra traw sa sayo mo no may bong. Unson. Toot! Wala mo akin. Wait a minute. Who are you? Soldier boy, tell. Ice what? Whoa, whoa, bad bitch. Poke it out, poke it out, poke it out. Whoa. Let's get it poppin' with all my ladies. Hold on. Bitch, did you hear what the fuck I said? Shake some ass! Spittin' bars, chicken, honey, some light. Put it on me, do it slow and do it right. What's up guys? Mapupagbalik na mo ron. Bago na po ning mata. Balik na mi. Peace. So, kumpiyansa na mo dire. Ay, pwede mi makasabaan ba? Mapapilon dire. Peace! David. Sana all gwapong balay. So nanguli na sila no. Kumkaol pag ko gutom kay skinutian may narog tambay sa oras oh. Alas 9 ako'y kaon. Kaon sa ko guys. Balik ako niya. Peace. Toot. What's up guys? So karon malimpyo may stash. Ang olimpyoan kay ngula basketball niya ba? Katag-katag sa hiro. Gipang katag-katag guys. Grabe guys. Ugaw yung aman yung nipiwan di ba? Basketball may diriyon niya. Samo kini mo ito. Kani, samo kini sila. Katag-katag kani si Kiray. Kani si Wiwi. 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 Liukan ay. Toot! Wiwi! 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 Sino Wiwi ah? Mana si Wiwi? Kiat ng hero ayo doy. Malimpyo sa mi guys. Balik kami. Peace! Toot! So, muna maglimpyo. Ulat lang mo akong ipauga pa. Tara, magpakita na ko. Kanina lang. So, what's up guys, no? At mi sa gawas kay na may ko on order Shopee ba? Order sa kong amigos David. Toot! Tuon sa namo guys. Balik lang. Peace. Hi guys, namis balay David. Giulat na mo kay ko siya kwarta. Tumigawas niya. Mat, perbe.
David! Kapalit-bit nagsuot mo nga ka. Oh, pala nagsuot. Pala Gapo. ako nagbuhok. Kapalit mo nag-hairban. Sundo, idol ko niya good. Kapalit pagmas o itom. Gawas na guys, oh. Ulo, may vlog kanis gawas. Eh. Hey guys, karon na nato sa gawas. Pangita na namang tig-deliver. Say mo deliver David. Ha? Sanina? Dili ko gilandong, ngitom ko. Ito lang guys. Paano sila order? Ay ko, peace. Sumali ito lang ito guys, dito mao. Nari dito. Mali tayo lang gantuan. Taka na sila. Pagkaulaw na sila guys. Oh my god, mangitom na ko. Init na. Pagko ko sabay da. No? Ay, ang order lang guys, oh. Dali, rakay naman ako guys, no? Kay dollar kayo. Sulod na magbalik balay. At ako na mag-uga na taas kay dollar basketball. Peace! What's up guys? Naag na dula basketball no. Naag na ko. Wala sila. Wala sila dito. Bed. Kamu ligo bed? Ano mga ligo? Dula sa mi guys. Kita ka Stephen Curry. Kami sa junog no. Uy. Hulo. Peace. Pag single me. 1-on-1. Bula niya. Bula. Ano naman oh? Wala siya sa isang magic. Coba tuh. May slide ka? Lebih jauh dikit. Bobo! Dikit. Hey. Mato, mato. Gila. Rito. Okay. Abot. Hey. Oh.
Porten. Kasi ka. Yang kasi nas doan ni. Natay. Porten. Ay. Ako ginawa ko yun. Gila. Ay! May gitar ba? Dahil por. Dahil. Dahil por. Tako ini kamang ron. Uy, gago. Michael, Ray. Ay, uta. Ay! Gas? Ay! Ray! Ay! Slide! Ay! Lay! Uy! Boy! Exciting! Hey! Nakabtan! Seven! 13! Lay! Balls! Lay! Uy! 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 Ay! Kamu na po, Matt! Daog ko! Kamang sabi. Yeah, utang. Peace! Guys, sila ko single. Kuya ko. Ay, jangan ko. Uy, jump! Uy, jump! Jangan, jangan ko. Ay! Kami lang, kanina naman. Mabuhay yung machinilas eh. Ano ka, video ka naman?
Tuan. Ano yung video? Uy! Gago! Awa na Lord na ay tae dito. Peace.